For today's video, magtibaw na pud mi sa among taan kay nakaswerte man siguro nang ginataan, tinunuan, nilatan o uban pang nilutuan. Basta magpuyo ta dool sa sapaan o maningkamot lang, siguro gyud ang panudan. Basta kasili na hisgutan, lami gyud ni nga sudan ug makakaon ka ani, abtik gyud imong kalawasan. Samot na imong kuan. Unsay kuan? Kanang kuan gud, kanang kuan ba? Basta kanang kuan. Pagkahuman ni uli na may dayon sa among kabalayan para magdigamo na mi sa sudan. Diri ato na ni andam kay ato na ning hinluan. Buhi pag yun ang kasilian kay mulayat-layat pa man. So wala pa kabalo, mao ni sekreto, magkuha lang kag abo sa abuhan, ihaplas lang sa iyang kalawasan. Wag tang na iyang danlugog lang siya sa kasilian. Pagkahuman, wala pa ta nahuman. Human na to gilimpyuhan, andam na pud atong tadtaran ug atong kutsilyo nga habulan nga dugay na silang wa nagkita sa bairan. Ako lang ning gipanghusgan para lang madutlan. Ato lang ning taguron og ginagmay lang para maapod sa uban. Ug nakaabot mo ani nga part sa video, palihog lang kog like and share ug follow. Mato sa ning paspasyan kay murag nagdagook naman akong tiyan kay medyo gutom naman. Basin unya tag mahapnan. Pagkahuman og tagod, andam na pud atong kalamasan. Di ara mag-cooking show na ta mga kaibigan. Ilunodan nako ang lana sa katigulangan, ang mantikaan, ug ang sibuyasan ug ahusan. Kayo na dayon nato ang lamasan. Imikos-mikos gyud na natog maayo para motuhop gyud iyang mga baho sa lamas ba sa kaha ba. Ilunod na nato dayon ang baksan, iste kasili man ni. Baho pa lang sa lamas daan, murag maalaan naman nimog sudan. Kayo nato na daan para motuhop gyud ang kalamasan sa unuran nga mura pud kagabugsay ba sa sakayan. Di ara ilunod na pud nato ang tuyo di mansanilya para higugmaon gyud kaniya. Tala-tala. Dili gyud na mawala sa kalaha ang luya, sibuyas, dahunan og sili nga espada. Sili nga kuan espada. Basta diri daghan og kalubian, matik na atong laut nga tinunuan. Mura pud og gigatasan. Pagkahuman ato na dayon na siyang tabunan para dili kagawas ang kahumot sa kalamasan. Nilabay na ang isa ka bulan, murag lata-lata naman ning atong sudan. Pwede na ni tilawan. Ato na ning testingan. Murag luto naman kay humot naman kaayo ang akong natimahuan. Nidulot na gyud ang kahumot sa kalaha. Ready na silantoy og sitasyo, bahaw na lang kulang para makumpleto. Gihaon na dayon ako sa sugangan nga karaan para ato na ning desisyonan. Wow, sabaw, grabe kalamian. Pahilis na lang gyud ang kulang. Makaana gyud ka nga naabay bahaw sa silingan. Ing nabi, kisi-kisi na pud ang kasili.